Melodiya sa kasing-kasing, usa ka sugilanon sa gugma. Sa usa ka daplin sa kalibutan nga murag nakalimtan sa kasaba sa syudad, didto nahimutang ang usa ka gamayng baryo nga giuluhan sa kahilom ug katahom sa kinaiyahan. Didto nagpuyo si Lena, usa ka dalagang panabang sa panaderya sa kanto, usa ka lugar nga perming humot sa bagong galing nga tinapay ug kasikas sa buntag. Kada sayong buntag, mulihok siya sama sa usa ka balak nga nagsugod sa unang linya. Hupot nga apron, init pa sa palad ang kalaha, ug andam na ang iyang pahiyom alang sa mga suki. Apan sa tanang mga mosulod sa pananderya, adunay usa ka ulitaw nga lahi ra gyud og kahulugan para sa iyang kasing-kasing. Si Marco, ang musikero nga nagdala og kahayag sa iyang matag adlaw. Kada buntag mutunga kini nga murag hangin nga muduyog sa kahumot sa tinapay. Simple nga sinina, naibitbit nga gitara sa habaga ug sa iyang naong nagsidlak ang damgo. Si Marco dili lang palit og cinnamon roll og kaping init. Mupabilin siya og pipila ka gutlo. Mulingkod sa daplin ug sa iyang napkin magbilin og mga hulagway. Gagman nga kasing-kasing, bulak nga murag nagatuyok, usa ka balay nga bintanang bukas, murag sa matag drawing adunay mensahe. Og si Lena nga dili man hilabtanon, maghulat gayud sa sunod nga papel, sa sunod nga pahiyom, sa sunod nga damgo. Ilang panag-istorya nagsugod sa yano. Maayong buntag. Lumilagi mong pondoy. Apo naman. Pag-amping ha. Apan ang mga pulong sama sa tiyong sa gitara ni Marco, mikaylap sa hangin ug mihimo og simponiya. Wala nila dama ang ilang mga kasing-kasing, nagsugod na og pagkuyog sa usa ka tinago nga melodiya. Apan sama sa tanang sugilanon adunay mga babag. Si Marco, usa ka tawo nga napuno og damgo, gustong ipaabot ang iyang musika sa kadagatan sa kalibutan. Apan ang dalan, liko-liko, dili permi hayag. Adunay siya mga panahon nga siya mawalas sa iyang kaugalingon. Mulakaw sa dalan nga murag walay tumoy, kasubo sa iyang mata, kahilom sa iyang hunahuna. Apan sa matagasakit nga iyang masugatan, iyang madungog ang tingog ni Lena nga murag tingog sa hangin nga mopahinumdum. Paminawa ang iyong kasing-kasing, Marco, pero ayaw kalimti kung asa ka nagsugod. Si Lena usab dili lang panadera. Sa ilawom sa iyang katapad nga drawer, adunay siya'y tinago, mga pahina sa balak nga dugay na niyang gisulat. Apan tungod sa kahadlok, iyang gisiradan, nahadlok siyang tawgon og damgo-damgo lang. Apan tungod ni Marco, iyang nabati ang tingog sa iyang kaugalingon, iyang gisugdan pag-usab ang pagsulat. Kada pulong murag bulak nga mamulak, kada tula murag pulso sa iyang kasing-kasing na dugay ng hilom. Usa ka buntag, nag-uwan, ang kalibutan basang-basa, murag gibanhawon sa mga luha sa langit. Si Lena andam na unta mo serbisyo, apan sa dihang mitan-aw siya sa pultahan. Didto si Marco, basa sa ulan, kapungot sa ginhawa, dalang buwak nga sunflower. Ayaw na kong pangitaas sa layunin na. Kabalo na po karunasa ko paingon. Diyan ko tinuod na naipulos. Naipulos diya kanimi. Og ni adtong adlawa, ilang gisugdan ang bag-ong yugto. Dili na pananderya og musika, kundi usa ka panaghiusa nga nag-abaga sa damgo sa usag-usa. Si Lena musulat og balak, si Marco muhatag og musika. Ang iyang mga tula nahimong kanta, ang iyang mga pahina nahimong tingog. Naglibot sila sa daghang lugar, kalsada nga abog, entablado nga kahoy, tugkaran nga gipalingkuran sa mga bata ug tigulang. Usahay magkasinabtanay, usahay magkabangi. Apan, bisan sa kasuko na aghapon ang ilang gugma, kailang nakatunan nga ang tinuod nga gugma, dili lang pahiyom kundi pagsabot. Dili lang kilig kundi ang pagsakripisyo. Si Lena nakatapos sa iyang kurso. Si Marco nakatukar sa daghang lugar.
Apan bisan noon sa kapuno ang ilang adlaw, permi silang mubalik sa usag-usa. Kung ang usa gikapoy, ang usa mo bitbit. Kung ang usa maluya, ang usa mo salo. Ug sa tanang panahon ilang gidala ang damgo sa ilang kasing-kasing. Usa ka damgo nga nagtanom og gugma sa matag nota, sa matag pulong. Pagbalik nila sa ilang baryo, gimbitahan sila sa library para sa open mic night. Usa ka gabi nga puno sa kahayag sa kandila ug sinag sa bulan. Didto si Lena mibasa og balak, tingog nga tin-aw, pulo nga bugat sa pagbati. Si Marco mitukar sa gitara, melodiya nga nagsayaw sa hangin nga mura nagtiklop sa ilang kasinatian. Human sa ilang pasundayag, usa ka gamayng bata nangutana. Gion sa man ninyo pagdala ang inyong gugma samtang nagtuman sa inyong damgo? Selena mitubag. Dili jud lalim. Dili permi hapsay ang kinabuhi. Nay mga adlaw nga murag kapuyon ko. Pero sa matag adlaw nakasiya. Si Marco misunod. Kahibaw ka bata, kung bugat ang kasing-kasing sa usa, ang usa mo alalay. Maunay among tinuod nga melodiya. Dili lang sa gitara, dili lang sa tula, kundi sa matag adlaw nga among gipili ang usag-usa. Ug sa ilang paglingkod balik, ilang nadungog ang pinakatamis nga palakpak. Dili lang palakpak sa publiko, kundi palakpak sa ilang mga kalag nga nag-ingon. Padayon, kay ang tinuod nga gugma sama sa musika. Dili kinahanglan pasabton basta madungog sa kasing-kasing. Kini ang sugilanon ang melodiya sa kasing-kasing.